Zephaniah chapter 3 verse 17. The Lord your God is with you. He is strong. He will save you. He will be very happy about you. He will quietly love you. He will sing because He is so happy about you. I pray nga in these last days, kabalong natin sa mga katapusan, sa katapusang mga adlaw. Mas madunggan pag nato ang tingog sa Papa ba. Kay I believe na ang maghatag nato og kining security, ang maghatag nato og kanang di ka mahadlok, kanang kabalo kang pinangga ka. Kabalo ka nga, bisag round time mo bata, o papa naglakaw sa karsada, di ba? Ang papa ginay magpa-daplin sa kining highway, ang bata ikutang ginaskilid. Secure kay ang bata, feeling sa bata secure kay siya tungod kay kuyog niya ang papa. And sa kining katapusang mga adlaw, kabalotang unsay mga panghitabo o usa pa yung mga manghitabo. Pero usar gyud pwede natong kuptan. Pinangga ka. O ang kanang bitong love ni Lord kay perfect kay ba? Na mo cast out siya sa tanang kadlo, sa tanang depression, sa tanan nga imong gikabalakan. Yeah. We pray nga kini nga kanta mas badunggan mo si Lord atong amahan sa langit kaysa namo nga among mga tingog diri mas mo penetrate sa imong kasangkasan. Anak, kuyog man ta, saya ko ay mo hamanan. Akong anak, kuyog man ta, saya ko ay mo hamanan. Akong anak, kuyog man ta, saya ko ay mo hamanan. Akong anak, kuyog man ta, saya ko ay mo hamanan. Basin na akong anak, kuyog man ta, saya ko ay mo hamanan. Kaya tanang butang, tanang butang, tanong ko ayaw ka pala ka. Ikutan ko ayaw ka pala ka. Kay kuyutan ikutan ko ayaw ka pala ka. Maopera ka. Ikutan ko ayaw ka pala ka. Maopera ka. Ikuyutan ko. Oh, anak, kuyog man ta, ang saya ko ay mo hamanan. Akong anak, kuyog man ta, ang saya ko ay mo hamanan. Let there be peace in your heart, kalinaw sa inyong kasikasan ka. Anak, kuyog man ta, ang saya ko ay mo hamanan. I release joy, kalipay sa inyong kasikasan. Na makapakulay ka karon. Ang saya ko ay mo hamanan.
igsuon. Sa wala pa'y sakit na mo ayo. Sa wala pa'y sala na mo pasaylo, na mo luwas na to. Kaya ningon ang Bible na before the foundation of the earth, the Lamb was slain. Wala pa kuno pormaha ang kalibutan. Sama na ang namatay na ang Lamb. Yes, Jesus. Sama na ang i-crucify na ang Lamb. Kinitanan humanan ni panlantaw ni Lord humanan ni tanan. Wala ma-shock si Lord. Karon pwede kay ka makapahulay. Paulay sa indughan. While magkanta si Daddy God sa mo. Sama sa kabata nga si Hilat. Yung gipatahan ka sa imong papa. I pray nga maulay mong ubatit karon. Nagingon. Na kuya mata ang saya ko ay mo na. Akong anak saya ko ay mo na. God is the author of perfect love. God is the author of perfect peace, of joy. He owns that. He is the person of peace and joy and love. And as the line says, "Say ako ay imuhaman." Therefore, you have peace. You don't have to look for peace outside. Kinay peace sa sulod ni mo kayo. O kung say iya sa imong papa imuhamon ay nagkalimti. Peace is available for you right now. And He said, "Do not be afraid, do not worry, my child." Usay iya sa imong papa imuhamon. You can't find peace from what you hold in your hands. You can't find security sa kung unsa kadaghang alcohol imong gigunitan, unsa kadaghang imong kwarta, unsa ka bisan gani sa imong ability to take care of yourself. Balik ra kita sa kamatuoran of this fact and this beautiful reality that His way is so much better. We are in His hands and we are being cared for. Kabalo magani ka mo atiman sa imong kaugalingon, sa imong mga pamilya, imong mga hinigugma. Asa ka katunana sa imong papa kayo at kaniya. And I'm not talking about your earthly father. If wala kay papa diri sa kalibutan, then you have a father in heaven. And I pray that you would receive this invitation of becoming His child. Mas nailhan ka niya. And if there's a desire in your heart to become His son, become His daughter, and He knows that in your heart already before you even say a word. And always remember, kung unsay iya imuhatod, siya ang nagtag-iya sa every good and perfect gift. And therefore, you have access to every good and perfect gift. Ay tanang butang ang ikinahanglan ni mo karon na anan nimo, it's available. Dawatara.